sa Diyos. Mga igsuon ko ni Kristo, niya ang sugilanon sa usa ka anak nga gustong magmahay nganong gipakatawo pa siya. Kinsa man di ay ko. Iya sa Diyos ang kinabuhi ko. Ikaw ug ako. Oh, mihilak si Junjun, oh. Kukusa din ninyo, tingkalig buloong na. Melissa, nanginanaw ka lang sa mong manghod. Sus, si Papa. Wala ka dagway laing anak. Ali, Jun. Kuguson ka ate, Pi. Ano? Doon na ba ko'y laing anak lalaki? Dili ba si Junjun raman? O si Junjun mo ay akong paglaom. Ay, upos man lang tani mo pa. Kami di ay. Dili ni mo paglaom. Kung imo lang kung pahumanon og eskwela, doon na kay anak nga doktora. Gusto ko nga doon ako'y anak nga abogado. Paubiyagid unta na akong pangandoy nga propesyon. Pero wa mo sugot ang akong amahan kay gusto niyang ako'y muduma sa negosyo nga iyang gipundar. Nahilo man lagi si Junjun. Ang gipakuha man dayon ni Papa sa iyang kuna aron mahilom. Di nahilom. Di ko gusto nga pahilakon gyud si Junjun, ha? Ay, paing. Magdako ba yaon ya na nga spoiled si Junjun, ha? Si hari lalaki nga atong anak isang busa atong panggaon. Unfair ni mo pa, uy. Mura magdi ni mo anak. Dugay na ko nangandoy og anak nga lalaki. May gani kay sa ikatulong pagmabdos ni mama nimo, migawas lagi si Junjun. Doon na nagyo ko'y Junior. Ubo sa kinahanglan nga ato siyang panggaon. Nakasabot mo? Hala, kadagag balloons. Mag-party ta? Oh, i-adorno ninyo ng mga balon. Unsa may naa pa? Una rong birthday ni Junjun. Busa kinahanglan bongga ang selebrasyon. Kung kami gani may mag-birthday, igo ra gitang manimba. Pagkahuman, kita-kita rin mga on sa pansit nga lutuon ni Mama. Ayaw na lang kung mo pagmahay. Nangandoy kog anak ng lalaki. Kung may abot yun si Junjun, busa ayaw na lang mo pagmahay diya. Naon sa mang kapaing. Ano dili man sa gyud nimo iparehas ang pagtratar sa atong mga anak? Mahimo ra nilang ipasigarbo si Junjun kung mamahimo na kining usak ka abogado. Nganong ka mo may magbuot, ha? Hala, wa mo gud mi magbuot pa. Nahibong lang mi ba? Nalipay lang ko. Pero na ko'y lalaking anak. Period. Lain na sang papa, uy. Nalagay ubos bitse. Kaniadto pang una kong pagmabdos nga nangandoy gyud na siya lalaki. Lalaki ang iyang gusto nga mamahimong anak. Pero ang migawa si Melissa manin noon. Makabuot sa di ay mag-un sa inyong anak, ma? Ay, maugani. Dali na, oy. Nabangi hinoon ko sa pagpahimutang. Ni still pagid kang maghago nga. Nagpa-cater naman si papa. Ay, pagkaswerte, gid ni Junjun. Te, ang iyan ka ko. Unsay, angayan ka? Kanabang gibutang nimo sa imong lips. Ganahan kay kung magtanaw nimo nga, mabutang na sa imong lips. Magpadyad. Ganahan kang mang lipstick? Pasuwaya ka, tibi. Ulo, kasapan kang papa, oy. Proud ba kayo si papa ni mo? Nya ganahan kang mang lipstick? Ganahan lagi kay ko, te. Sige na, te. Swayig butang anak kong lips. Ulo, uy. Bayot ka, Jun? Lo, bayat na de kon mang lipstick. Usaman di ay. Babae ra mang lipstick. Oh, wabi daw si Papa. Sige na, te. Paswaya lang ko. Gwapa gitingali ko. Jun. Jun, panghangyo lang yun ung lain, be. Ayaw lang ang butangan takag lipstick. Proud ba kaayo si papa ni mo? Sobrang yang kalipay nga nakaanak ka diyag lalaki. Unya,
magpinarihas ka na mo. Puyo, Jun, uy. Di ka na ako tugtan nga mo gamit sa ako mga butang, ha? Killjoy sa nimo ti oy. Pahala nag-ingnon ko ni mong killjoy. Basta ayaw lang din pagyasa ang kalipay ni Papa nga nagkaanak og lalaki nga mao ikaw. Hala! Manang imo man ang gisulob ang uniform na ako sa cheering squad na mo. Ganahan ako. Unya, wa ka mahadlo ka may bawaan ni Papa nga nagbinayot ka? Pinangga pa ya kayo kang Papa tungod kay nakaanak sig lalaki. Junior pagyud ka. Magbote siya kung ganahan ko kung mahimong babay. Dong, John. Naibaw ka pa? Kami gid may basulo ni Papa kung imo nang paundayunan ang imong kalipay. Lo, nga nang kamo may basulon di. Nga, malipay man ko nga mamahimong babay. Parehas ninyong daniati. Kami lagi pasangin landong. Abi pa lang ni Papa gitudluan ka namo. Nga gisungog ka namo nga mugwapa ka kung imo ming sundon. Ayaw nagsuot sa akong kwarto ha. Manghilabot man di ay ka uy. Lo, daw sa ninyo, oy. Okay lang. Nga naman di kon mamili ko sa kay-ukay, ho. Aron, maoy ako sa lubon. Unsa? Nagbinayot ang inyong manghod? Maulag kay mo, uy. Apil lang kahang Papa among gitudluan si Junjun. Maugid ma. Sus! Ako ginasudlan si Junjun nga. Maayo kayong miki-ay nga nagsulob sa akong uniform sa cheering squad namo. Ay, pastilan. Dili gid malipay ini ang inyong amahan. Kinalang pagkisultihan ni mo si Papa, ma. Dili sa tanang higayon nga ang mga ginikanan mo'y makabuot sa kaugmaon ug sa kinapuhi sa ilang anak. Kuno tao nga ingon anak si Junjun, nagkinahanglan jud siya sa inyong pagsabot. Ay, pastilan. Nahadlo ko nga dili makadawat ang inyong amahan sa inyo karong nakita ni Junjun. Tungod kay taas siya panghandoy sa iyang anak nga lalaki. Maog iyang panghandoy nga mamahimong usa ka abogado si Junjun. Naaman si abogado nga bayot ma ba? Og malampuson sila sa ilang propesyon ma. Maayo tingali, ma, nga si Junjun una mo ihangyo nga kung unsa man gyud ang matuod niyang kalipay, iya lang una ning itago. Mao'y iyang ipatuo sa among amahan nga lalaki gyud siya. Oh, Ginoo ko. Usa ko ning imong gibuhat, Junjun? Angayan ko, ma. Ah, ngayon. Obo, ana, be. Buo, ana. Ano gutaong nagtupis mong ka? Ganahan man kini, ma. Uy, Tanawa, ma. Angayan kay kong may ikid-ikid mo, ma. Magbitsin niya ta, ma, ha? Og, mani ako yung sa loob. Hubo, ana. Nasuko ka, ma. Nasuko. Tungkol kay dili ingon ni ana ang gipaabot sa imong amahan sa imong pagkatao. Sa day gusto ni Papa mo. Nga mahimo kag yung tinud-anay nga lalaki, John. Mao gani nga gipasunod sa iyangan kay proud kaayo siya nimo. Nak, sonda nga akong gihangyo nimo dong ha. Paglinaki gyud, kung naa ka sa tubangan ni Papa nimo. Ma, siya day magbuot sa akong kinabuhi. Junjun, wa ka pa makahuman sa imong elementarya. Ayok supaka ang imong amahan. Sa may iyang buhaton ako. Kung may baw siya sa matuon akong kalipoy. Kuyaw. Kuyaw kaayo. Tingalig dili ka unya niya pa eskwelahon. Oh, Maluoy ang tahon ka. Ha, Junjun? Maluoy ka dong. Huna-huna ang imong amahan. kanasaman di ko muladlad. Unsay ngan? Muladlad gud mo. Kanang ipakita na ko sa society ang akong pagkaakong. Uy, dili. Unya na lang na dong, unya na. Ha? Basta ayaw lang una karon ha? Ay, nganang inyo pa man kung gipagkatao mo kung munang wako'y kagawasan sa akong kinabuhi. Junjun, dong nakasabot ko sa imong pagkatao.
Pero dili ko gusto nga dunay mag-antos. Agwanta lang una, ha? Kung dako ka na unya puhon, unya makahimo ka na sa pagbarog sa imong mga tiil. Bahala nagmuladlad ka. Dili na ko manghilabot nimo ni ana. Congratulations, son. College ka na gyud. Ug mao akong gusto nga mukuha kag political science unya mag-abogado. Nakasiguro ko nga ikapasigarbo ka gyud namo. Pa, dili day mahimong ako may magbuot sa kurso na kung kaon. Ayaw ko na nga dili nimo kaya ang kurso nga political science. Bright ka gyud. Bright ka. Pa, Anak. kanang Kung mahimo ka na unyang abogado, dali ka rang makasud sa politika. O kung doon na ka na ihuptang gahom sa gobyerno, masayo na niya nato ang pagpalambo sa atong negosyo. Ayaw ko supa ka, John John. Kung sa may nahitabo ni mo, oy. Nahapit naman lang ni mo ibangga ang atong auto sa garahe. Ay, John John. Wa pa mo abot. Time paragod dun sa may nahitabo ni mo. Nganong perti man gyud mo sa kuha. Mitambong kog event kauban pag yun ako ang akong bisita. O nakita na ko ang atong anak. Si John John, nga maoy organizer sa maong event. Oh, tungod lang ni ana, gusto na kang mopatay og tao? Dili na, mo'y pangandoy ako sa akong anak lalaki, isang. Libaw ka gyud ana. Libaw ka kung sa ikong panlantaw sa pagkatao sa atong anak. Niya mo tayo ako makita. Ay, paing. Oh, si John John na karon. Kalma lang ha. Ayuhan lang sa pagpakiksorte ang atong anak. Marika! Ganun din ba? Hoy, paing! Nausagog ka! Ayaw pang ilabot isang! Ipagkauwawan ko rin ang atong anak! Paing! Pa! Pasulihas ako! At ang iguhigayon nga, mahatag ko ang usay! Ungod sa side na gusto namang ako paminahon, ha? Usa! Ang imo pagkabayot, ha? Paing! Kanilot lang pa! Kanilot lang! Dili sa tanang higayon nga ang mga ginikanan na lang Jason doon sa anak! Sinalikway ang kaugalingon nilang damgo! Ang ilang kalipay! Pa! Ako din kinabuhi! Unsay mo kinabuhi, ha? Unsay mo kinabuhi? Paing! Ako may naghatag ni mo kinabuhi, bayuta ka, ha? Paing! Paing! Gusto na! Gusto na! Bunog na kayo ang atong anak! Pasagdi ko, ha, isang! Paing! Pasagdi ko! Sa tanang higayon, ibati ko ang dakong garbo nga doon ako'y anak lalaki! Nga mahimo ko niyang kasandigan sa akong katiguangon! Nasayop niya ko! Nasayop niya ko! Paing! Ginoo ko! Nagadugo ang o ni John John! John John, anak! John John! Wala siya panimuon! Melissa! Betsy! Nabangi ko ninyo! John John, dong, John John. Sukli ang kamatayon, dong. Dong, nagkinahanglan maya kayo, minimo. Kinsa man di ay ko. Anak, anak kayo kung pangutanaan ni anak. Kay hinukad ka gikan sa akong sabakan. Anak ka na mo ni Papa ni mo. Pero, ganong, hapit naman ang kupatyan ni Papa mo. Pagkahipaw niya sa matukod kong pagkatao.
Nakalitan lang ang imong amahan, dong. Taas man gud siya pangandoy para nimo. Proud kayo siya nimo. Inungdan nga wa ka niya madawat. Wa niya madawat ang dakong kalainan sa iyang pangandoy diha nimo. Was pan sa ko'y gusto nga paigon ko ini, ma. Wa ko man kapugni ang bulog sa matuod kong pagbati. Nakasabot ko nimo, anak. Muani ka si Papa, ma. Maadto ka sa ospital pa? Ubanan ka na ko. Ako lang drive sa auto. Dili ko mo ato sa ospital. Nasuko ka lang kihapon ni Junjun. Muadto ko sa presintos kapulisan. Unsa? Kapulisan! Ma, ugma, birthday ni Papa. Ato siya mag-celebrate siyang birthday sa presinto sa pulis. Ha? Nga naman? Iyang gitahan ang iyang kaugalingon. Tungod kay hapit niya mapatay ang kaugalingon niyang anak. Nga mao ikaw, Junjun. Maayon ako. Manggawas na din ni. Kuha na to si Papa sa prisuhan. Wa man siya isa. Tuaman si Ate Melissa sa presinto. Matagabi, iyang ubanan si Papa. Ato lang sa siya sa auto. Sige na, ma. Manggawas na ta. Okay na lagi ko. Inig man nagbanag sa kabuntakon. Ako ng birthday. Unwa pa lang ko magpada sa akong karbo. Sa akong hambog. Wa unta sa ospital si Junjun. Wa sa bunda ko din sa presinto. Papauli na unta ko sa pulis. Kaya wa man ko na ikiya. Madlok sila og illegal detention. Pero ako'y wa mo sugot. Kapait sa akong birthday. Oh, Heinron. Kanta man ron sa mag-birthday. Og ako rong birthday. Nagkaduol ang kanta. Pa, happy birthday. Junjun! Junjun, anak! Paing! Salamat! Paing, happy birthday! Inig pauli ron na mo. Kauban ka na. Happy birthday. Happy birthday pa. Ang akong mga anak. Dagan kayong salamat ninyo. Papasaylo ako. Ako may angay mga ayaw ni mong pasaylo, anak. Doon kay, wa ko sabta ang imong panginahanglan. Karon pa. Dili na ko bangutana. Kinsa man di ay ko. Kaysa imong pagdawat sa matuod kong pagkaako. Nakaila na sa ko kinsa ko. Na, sige. Ato ta magtiwas o celebrate sa ato.
O kining atong karon, atong ihatag sa mga pulis. Ingon man sa mga binilanggo nga niya dinhi. Iya sa Diyos ang pinapagkasalaman. Ang usa ka anak, inigimugso pa lang niya. Nagtangag na kini sa iyang kapalaran. Ug way mga ginikanan nga makatuis unsay gilatid sa usa ka anak sa iyang kapalaran. Kining sugilanon, kinsa man di ay ko. Gisuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Musical scoring, Ariel Mancao. Sound engineer, Janjan Lara. Recording editor, Lloyd Gabiano. Ug sa dili pa kami hingpit manamilit, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Junjun, Jeffrey Gabunada. Paeng, June Pujanes. Isang, Cecil Cabrera. Melissa, Ingrid Miss I. Vertudaso. Betsy, Carol Marie Hikain. Hangtod sa sunod nga sugilanon, daghang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. God bless us all. Hatag ang bilin ang